Mateo Kapitulo 14. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Naginusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao, busa na miya sila sa ilang mga lungsod ug nanglakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, Ngit-ngit na raba, ug awao kining dapita. Maayo tingaling palakton na lang nimo ang mga tao, ug padtuon sa mga balangay nga duol, aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. si Jesus mitubag, Dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. sila mitubag. 5 ra ka pan ug 2 ka isda nga niya diri. Si Jesus miingon, dada nga ri. Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata.